Hilo no mga kasaging na to diano nga nalapod tayo na na nakabuang napod ba nga interview na to ang kanding nga siyang adlaw lang panginabuhi. Mi, kumusta man atong kaon diya mi? Okay ra mi? Kumusta tong Kira kaon? man. Kira? Ulit-ulit. Ulit mo na tugway ba? Kaya ang inyong amo la pasagdan mo. Ingon pa niya nga okay raw siya kay kakaon naman sila. Nautuhan lagi tugway. Atik-atik na puntag ko na eh panugway aron ingnon ba nga. Panugway butan na bata na manday to patik badunguna. Me. Kumusta atong kandya me? Murag sarap na sarap man kasi mong kaon diya me. Asa man imong mama? Naas likod. Tura yung mama. Karon atong interview ng tuan yang inahan na sa gid lang kuan ba. Adra yang mother goat. Me. Unsa man? Taon na imong kuan me. Wala po kay kapoy kaon diya me nga. Wala man. Puro man na kuan imong kuan gikaon. Puro tunok. Unsa may labot nimo? Ikaw diya. Ano man ikaon diya. Buot day ka. Pawa ra Di gud. makahalos makita kay tabunan mo kasagbot. Karon padung nabutas baka ato na po na interview ng baka sa iyang kuan ba daily lifestyle. Tag diya ma May buntag may ka. buntag diya. Perti na makakasiksi ma. Anak man na basta dahil. Basta man. So, ningon siya nga kuan daw, nag-diet daw siya. Kay sige siya kaog kuan. Kanang sagbot ba. Lain po kay kaon na to na siya bugas o kuan, karne. Why you lonely? Why you lonely? Ano mong English diha? Karon kay manaman tag kuan sa baka. Nator gud, nangutan na lang gud. Binalian lang ngutan. Nanan po yatong iro. Ang mga iro na pod. Ay toy. Ang buntag ya. Ay toy. Moy. Ako sa ako. Toy. Toy problema Toy, na to naman. diya toy ngano isog man kay tag tinanawan toy. Buot day ka. Interview nang iro murag nay kasuko ba.